Uban ta karon mga choy maghatod ta ning camping chair ug manghukay sab ta og short pag human ana ato dang ikaon og toasted sipaw. Maayong adlaw ninyong tanan dinha karon mga choy. Ako day si Choy, ang vlogger nga dili tisoy. For today's video mga choy, ubani ko ninyo atong ihatod ang camping chair. Kaya nasayop lagi ko og order ato mga choy sa Shopee. Kaingon manggod na ako mga choy nga dako tong bangkua pero gamay man di ay. Ato nang gidala ang camping chair dinha mga choy ug ang mat sa para exercise kay ato ning ihatod ila ati Ayang. Uban po na ko na akong uyab dinha nga nagdala siyang laptop kay iyaha daw nang ipaayo. After ato mga choy, nibiyahe na mi dinha pagawas ug padulong sa Kabadbaran. Grabe na gyud pod ang init aning orasa mga choy bisag alas 10 pa. Lahi ra gyud sa una mga choy ba nga bisag alas 10 na landong pa sidya. Nagdali-dali pod mi og biyahe dinha mga choy kay base niya mawad-an tag connection sa tong wifi. Kay lagi mga choy wala man ko gabayad gahapon kay offline man ang 7-Eleven. Karon na lang ko mobayad. Nagtubil na lang pod mi kadali dinhi mga choy kay para tuloy-tuloy ang atong biyahe. Base niya mahudtad na gasolina ba. Ug kay nakapatubil naman ta dinha sa tong motor mga choy, padayon na punta sa tong biyahe ato sa ning ihatod ang camping chair ug una. Nakaabot na pud mi dinhi sa location ni buyer mga choy, nagpaabot na lang mi kung kanusa siya mogawas. Unya kay ni chat naman siya mga choy, ato na pong ihatag. Kadali-dali mam good pud siya mga choy kay na daw siya ilakaw. Pag human og hatag sa bayad mga choy, dali-dali pud tang nibalik dinhi sa motor. Pero murag kulang man, okay naman siguro. Unya kay human naman atong transaction sa camping chair mga choy. Moadto na po dayon ko og 7-Eleven kay ron mobayad sa wifi. Unya kay moadto man lagi akong uyab sa yang ate mga choy, dili ko niya mahatod sa 7-Eleven. Mo tong nagpaabot mi nga makasakay ko og tricycle. Pag human ako sakay mga choy, nilarga na lang pud siya. Nakasakay naman lagi ko og tricycle dinha mga choy. Akong gibuhat dinha, nagpatagoy-tagoy lang ko mga choy kay init jud ang panahon. May na lang pud nay hangin ba. Dili ra man sad layo kayo ang 7-Eleven nga tong atuan mga choy. Mao nang dali ra pud ta nakaabot dinhi. Unya kay lagi traffic pa man mga choy kay traffic light man ni dapit ning 7-Eleven. Giingnan na lang nako ang driver nga mubaktas na lang ko kay naara man sad sa atbang. Mao tong niplite na lang ko mga choy og ninaog, nibaktas na lang ko padulong sa 7-Eleven kay duol-duol naman lang sad pod. Na ko sa 7-Eleven mga choy, grabing bugnawa oy. Manang bayad dayon ta dinha kay aron nga mahuman mo natog bayad ang wifi mga choy. Kaya nahuman naman daw og bayad sa wifi mga choy, unya ningon man si mama nga magpalit daw og bahog sa manok. Dol-dol naman ang merkado dinhi mga choy, mo tong nagbaktas na lang ko dinha kay para nga dili na ko magasto og plite mga choy. Unya kay nakakita man lagi ko mga choy og bagong abling ako ukay dinhi unya hilig pugay ko ani. Atong dayohon be, atong duolon kung nabatay maangyan. Shout out day ko sa mga hilig og ukay dinha bahalag barato basta kay nindot og brand. Fights kayo. Duha gid ka ukay-ukayan akong nasuruyan mga choy pero wag gyud koy maangyan. Kay kini laging loyal kita sa tong uyab mga choy, dili na gid ta makaangay og lain. Ay, tanawa na. Bitaw mga choy, balik ta. Pag human ako og pangukay dinha mga choy, medyo gigutom man ko. Palitan na to ning toasted sipaw be. Kay init bi ang panahon mga choy, gikapoy jud og baktas ana unya gigutom ko. Pauli na pod ko aning panahon na mga choy, mo nang diri ang part, naghulat na ko ang nagmasakyan nga motor. Speaking of sakyan nga motor mga choy, nakasakay na day ko dinha padulong dito sa moa. Magbaktas ra man untana lagi ko pauli mga choy, unya kay lagi kay init man ang panahon, basin maipit nito sa dalan ba, bumba. Dili ra man sab kayo layo-layo mga choy, pero for safety na lang pod. Wala madugay mga choy, niabot ko crossing sa mong balay. Og dirian na lang pud ta kutob mga choy. Bunal na sad ta sunod video. See you on my next video mga choy kung aha na sad ta moabot. Mga katsuyans.